chapter 10, 1 to 15. Joshua chapter 10, 1 to 15. Manindog ta mga igsoon, si Adonai Siddiq, ang hari sa Jerusalem, nakabalita nga nailog ni Josue ang ay o nga gilaglag kini sa hingpit o gipatay ang hari ni iniingon sa gibuhat niya sa Jericho o sa hari ni ini sa pagkabalita usab, nakabalita usab siya nga ang katawhan sa Gibeon nakigdait sa mga Israelita o nagpuyo na uban kanila. Verse 2, nalisang pag-ayo ang katawhan sa Jerusalem tungod kay ang Gibeon usa ka syudad nga dako pa kaysa sa ay ug ang mga sundalo ni ini maisog. Busa nagpadalag minsahe si Adonai Siddiq ang ngadto kang uham nga hari sa Hebron, kang Peram hari sa Jarmuth, kang Japhia nga hari sa Lakis ug kang Daber nga hari sa Eglon. Dali kamo ngari og tabangi ako pagsulong sa Gibeon tungod kay ang iyang katawhan nakigdait kang Joshua or Josue og sa katawhan sa Israel. Kining lima kahari nga si nga amurihanon mga hari sa Jerusalem, hari sa Hebron, Jarmuth og sa Lakis og sa Eglon, nagtigom uban sa tanan nilang kasundaluhan og gilibutan nila ang Gibeon og giatake. Ang mga lumulupyo sa Gibeon, nagsugog mga tao ngadto kang Josue sa kampo sa Gilgal sa pag-ingon, ayaw kami pasagdi. Ngari kamo dayon og tabangi kami, luwasa kami. Ang tanan hari nga amorihanon sa mga syudad sa kabungturan, naghiusa batok kanamo. Busa si Josue og ang tanan niyang mga kasundaluhan migikan sa Gilgal og giingnan siya sa Ginoo, ayaw kahadlok kanila. Gitugyan ko na kaninyo ang kadaugan. Walay usa kanila nga makasanta kaninyo. Sa tibuok gabi, mipadayon paglakaw si Josue og ang iyang kasundaluhan gikan sa Gilgal og gikalitan niya pagsulong sila. Gilisang sa Ginoo ang mga kaaway og sa pagkakita nila sa kasundaluhan sa Israel, gipamatay sa mga Israelita ang ilang mga kaaway dito sa Gibeon o gigukod nila sila ngadto sa ubos agianan sa bukid sa Bilhoron, sangko sa habagatan sa Asika o sa Makeda. Samtang misibog sila lugsong sa Bethhoron ngadto sa Asika, gipaulanan sila sa Ginoo og dagkong yelo og nangamatay sila. Mas daghan pa ang nangamatay gumikan sa yelo kaysa sa napatay sa mga Israelita. Sa adlaw nga gihatagan sa Ginoo kadaugan ang Israel batok sa mga Amorihanon, si Josue misulti sa Ginoo at atubangan sa mga Israelita. Adlaw, hunong diha tungod sa Gibeon. Bulan, hunong ibabaw sa walog sa Ayalon. Ang adlaw ug ang bulan na hunong hangtod nga nabuntog sa mga Israelita ang ilang mga kaaway. Nasulat kini sa basahon ni Jasar, mi hunong ang adlaw sa tunga sa kinatung-an sa langit ug wala musalop tibuok adlaw. Wala pagayon nahitabo sukad masukad nga ang Ginoo misugot sa mando sa tawo. Kaya ang Ginoo nakig-away man dapig sa mga Israelita. Unya si Josue ug ang iyahang mga kasundaluhan sa Israel mibalik sa kampo sa Gilgal. Ang Ginoo magpanalangin sa iyang mga mensahe. Amen. Magapanglingkod tang tanan. Hallelujah. So ayaw og padisturbo focus good og ayo tagaay gamay gyud niya nga ayaw putla ang imong focus sa pagpaminaw ani. Because daga mga tao nga nagpuyo nga daw wa na kaila Ginoo, wala na gato og Ginoo, makita na sa ilang pagpanulti sa ilang pagkinabuhi. Unya pilde kanunay sa sala nga naman tungod kay ignorante sa Biblia, ignorante sa kaalam sa Dios. So this time, bless kayo ta tungod kay ni ata na makapaminaw ta karon sa pulong sa Dios. Unya sa ang Book of Judges mga igsoon, nabatang tanan. Amen. Ang Book of Judges, panahon na siya nga namatay na si Joshua, panahon siya nga ang mga katawhan sa Israel ni Sitol na.
Ang atong gibasa karon panahon pa ni nga nakigubat pa sila parang maangko nila ang saad sa Ginoo nga ilang puy-an nga mao ang ilang puy-an na pag-abot na sa kapanahonan sa mga judges. Unya, sa pagtabok nila sa Jordan, una nilang gipakigubatan ang Jericho. Napildi nila ni pinaagis pagdayig o sa pag-ubera yun, unsa igisugo sa Ginoo. Sunod nilang gipakigubatan ang ay nga kining gingharian sa ay. Nya tingala sila tungod kay gamay lang man nga gingharian, jutay lang pud ang mga kasundaluhan, napildi sila tungod di ay kay naa sila ging sakupan nga nagtago sa sala. Mao nay atong gisgutan sa niagi. Amen. Human nila na isikit ang judgment atong nagpakasala sa ni Akan og sa iyang family, gibato, gipatay sila, nagpadayon sila sa gubat og nagsigi silang nagmadaugon. Sa chapter 9, nakadungog ang Gibeonite nga dito na nila padong, sila na isunod sa ay. Busa ang taga-Gibeonite, kung yung basa na sa Judges, sa Joshua chapter 9, ningon sila nga, unsaon man nato ni, di kita mudaog anak nila. Mura na sila mga baka nga mutila pra sagbot, mura na mga sagbot. Hadlok kayo ning mga Israelite, ani nga time tungod kay sa gubat nga ilang gihimo, mga igsoon makalilisang kayo. Gani, sa kadaugan nga ilang naangkon, ang pinakadako nga hinungdan, ang Ginoo nag-uban o nag-una kanila kanunay. Amen? So, hadlok kayo ni taga-Gibeonite. So, nagsambot sila, unsaon man ato ani. Kung musukol ta nila, patay na. So, ang atong himuon, musurrender, tas ilaha ato silang ang yuon, nga dili ta nila apilon o pamatay. But atong i-bargain ng atong kaugalingon, nga mahimo tang ilang alagad, tigluto, tighihaw mga pagkaon, tighakot og tubig, tigbuga nila og kahoy, mailalom na ta nila dato or pobre, mahimo tang alagad nila tanan kaysa naman mamatay ta. So nagkauyon ni sila ang gingharian sa Gibeonite og niingon gyud sila nga okay, tagbuha sila. So nagpadala sila og messenger og ilang gipabisti ang messenger gipasuot nila daan kayo, nagdala sila mga bahaw nga pagkaon, gadala sila mga sudlanan nga daan na kayo, agi og pag-paila-ila sa ilang kaugalingon nga gikan mi sa layong dapit. So indeed, nakita gyud sila og iyang ilang gingnan nga mga strangers mi gikan mi sa layong dapit. Nadungog na mo nga ang inyong Diyos, nag-uban ninyo ang Diyos sa langit og sa yuta. So, mauni ingani ang kabantog. Now this time, we offer ourselves. Himua mininyong mga sulugoon, makigabin mininyo, magpailalom mi sa inyo ha. Tungod kay kung makigubat sila, di magyapon sila madaog, so nagpailalom na lang sila. Now, mauni ang atong topic karon. The keys to victory is surrender, total surrender. The key of victory is total surrender. So sometimes mga igsoon, ang pinakahinungdan nga mudaog tas gera, mo surrender ta. And sa panahon sa gira, syakit, no retreat, no surrender. Habang may gininhawa, habang may lupa, takbo. No? Pero si Lord magtudlo og mga prinsipyo sa kada Kristohanon nga niya naabot aning minsahia og makadungog pa niya ani. Nga sometimes ang kadaugan maangko nato pinaagi sa pag-surrender. No? So, ni-surrender sila. Naghimo sila covenant, okay, your God will be our God. And then, magbugha, may kahoy ninyo, kami mo inyong mga sulugoon, servant namin ninyo, lamang nga, magpabilin ming buhi. So, naghimo sila covenant, nagsaaray sila sa tubangan sa Ginoo, nga kining Gibeonite, walay tandugon, bisag usa ka kinabuhi nila, sa kondisyon nga magpailalom sila sa gahom sa Israel. Leading by Joshua. So after that, in chapter 10, nahibaw-an ni sa mga neighboring countries and neighboring kingdoms nga ang Gibeonite usa sa pinakadaghag mga sundalo, pinakakusgan nga mga sundalo, pinakapowerful nga kingdom nga nagpuyo sa yuta sa Kanaan, ni nakigabin og ni surrender na sa Israelite. So niingon sila nga, oh my goodness, mas mo powerful pa og ayo ang Israelite karon tungod kay ang gingharian sa Gibeonite, sila tanan nakighiusan naman gani, nagpailalom na.
So gitawag niya ang mga hari nga ang mga Amorihanon, lima ni sila kahari nga nag-usa sa atong gibasa karon. Dali ta atong sulungon ang Gibeonite. Sulungon nato ni kay nakigiusa na sila ni Joshua, delikado na kayo taan ni karon. Kung dili pa ta muliho karon ulahin na ta. They thought nga kining mga Gibeonite kay nagpa-under naman sa Israelite, makigabi na ni mo, tabang na nigpakigubat, batok sa mga kanaanhon. And I believe nga kining Gibeonite, kauban ng mga namuyo din ng neighboring nga mga kingdoms, partner ni sila. But this time, ang Gibeonite nagkurog sa kadlok tungod kay nakadungog ng daan silang paglabang palang sa Egypt, gibuak ang dagat. Grabing mga milagro na dunggan na daan nila ni. Pagtabok dito sa Jericho, ang pinakalisod nga kingdom tungod kay kinutaan ang mga pader. Muimisi kinutaan ang mga pader, bisan pader ha na igapuyo. No? Imagine ako na nanggipayal nga halublak na igapuyo diyang tawag higda-higda sa sulod. So mga kinutaan nga pader mga iso. So pertigyon ni siyang grabe kayo. Unya ningon si Lord, pag blow mo og trumpet niya for 7 days, buhaton ninyo ni mudaog mo. So nag-march lang sila, nagdayag sa Ginoo every morning for 7 days, ika 7 days ni collapse. So that is why ang mga nanglabay naghisgot matag kabahig mga gubat and victory and victory and victory and victory. Karon musab mao gihapon padayon ta. Nga sometimes dili tanang paningkamot nato, dili tanang pagpakigubat nato, maka ang kontag kadaogan usahay disappointment pa. Muna uban mga depressed managhikog na. Sometimes wag dili na nimo kaya. Dili sayop ang pag-surrender. But nato nga mga Christian, dili nato sampton nga surrender ning negative because we will surrender to the Lord. Pag di nato kaya ang kalaban. Number one nga punto ani is the name Joshua or Josue. Gikuha ni siya sa pangalan nga Yeshua. It means Yahweh will save. Ang Father muluwas, ang Creator muluwas. The God Almighty will save His people. Munang Joshua. In Hebrew name, Yeshua. And Yeshua is equivalent to the name Jesus. Munang si Jesus, gitawag siya Jesus, gingalan siya Jesus, kay He will save the people. Yeshua or Josue, equivalent na nga Jesus. So, ani nga time, nagsulong na hadlok na kayo sila. Dali na mo. So, imong makita karon din ni, nga dili maihap ang nagsanib puwersa na to. Og sa pinulungan pa na sa mga Muslim, kanang itong nahintabo sa mama sa pano, pintakasi. Nalain-lain sila pundok, pero nag-usa sila, parang giraho nila na. Naay pintakasing naitabo. Nagsanib puwersa. So itong lima kagingharian karon, lima kahari, nagsanib puwersa sila, parang sulungon nila ang Gibeonite. And notice nga ang Gibeonite, ani nga time, murag ang Japan. Human sa gera sa Japan o sa Amerika, dinhi sa nasod sa Pilipinas, niingon ang Japan, sukad karon di nami mo gamit o hinagiban, di nami mo gamit o armas. Tungod kay maunay amo ang nakikovenant sila, kinapildi mo sila sa gubat, so dili na sila mo gamit o armas. Wala sila'y weapon. Munang sa una, kusog kay na. Inga na ang nahitabo. Nga, ang mga Gibeonite, wala sila'y weapon, dili sila because ang dadon nila pang bugha o kahoy. Ang mga sundalo nga kaniato, tighakot ng tubig. Ang mga dagko og lawas, naka full battle ang attire. Bakal yung makita mo. Kuya, nga nito mga sundalo, no? Di kadagan kay mga bakal ning suot. No? Karon, natural na lang nga bisti unya nagtighakot na ni sila kahoy, tighakot og tigprepare og pagkaon. And then karon gisulong sila. So wala na sila'y mahimo. Sa pagsulong nila tungod kay wala sila'y mahimo, hadlok na kay sila, ni tawag sila ni Joshua og niingon, Joshua, ilalom na minimo, ni surrender na minimo, karon gisulong kami, tabangi mi dire.
tabangi mi. Sa pangalan pa lang nga Joshua, it means God will save His people. Tabangi mi, luwas mi ani, dili namon ikaya mo nang atong gibasa karon. Gani sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalob, nagtinikbasa na sila, naggamit og mga pana, mga javelin and tanan nga klasing away ng hitabo na dito, pero gi-estimate ng daan ni Joshua ang gidaghanon sa ilang kaaway. Nga kung mo alasinko nig musalop ang adlaw og magabi, edi yuta kahurot ani nila. That is why makita nimo nga sa last kanang verses atong gipangbasa karon gikan sa chapter 12, nag-ampo si Joshua sa Ginoo og ningon siya, Lord, alas 12 to nga time. Tungang adlaw to. Pahuno nga ang adlaw. Ibabaw sa Gibeon. En katura, ana, kapis oras na, tulo ka oras na, upat ka oras na nilang tinikbasay ang adlaw o tungtutok ragihapon. And the Bible says, kinirang higayuna sa tanang hitabo sa kinabuhi, mga igsoon. Sa history, nga ang Ginoo nisugot sa mando sa tawo. Lord, pahuno nga ng adlaw. Mura maging unala. Kay dili na mo sila kaya. Nga hutdon. So nihunong ang adlaw, nihunong ang bulan. Nakigubat sila. Unsay significance nato nga number tong atong kanang second points nga atong makatunan din eh. Kitang mga Kristohanon makigubat ta samtang naa pa nato ang kahayag nga mao ang atong pagtuo ni Jesus. Because Jesus is the light of the world. Pero makigubat gani ka nga nagpuyo ka sa sala, ikaw mo'y mapildi. And remember this, listen. Kining gibunite laglagunon ni sa mga Israelite. Kontra ni sila, patyunon ni. Pero tungod kay ni surrender, nahilalom nila, nahimo nilang mga sulugoon. Hello? Nya, mas masabta na to na pag-ayo. So ningon si Joshua pagsulti, Lord, ang dami nila. Kaya namin sila, Lord, pero parang maubusan kami ng lakas. Eh, ikaw ang kalakasan namin, may lakas kami, pero parang hindi pa rin namin kaya paggabi. So kinahanglang adlaw mi makig-away ani nila, Lord, kinadaghanan ni sila. Magabihan mi ani, murag ang akong matikbasan ani, Lord, akong kauban. Lord, pabilin ang adlaw. So ang adlaw mga igsuon, nihunong atong nga time, udtong tutok, og nagpadayon ang gyera. Indagan na kayo ang nangamatay, pero dili pagihapon maihap ang kaaway nila ani nga time. Kinagrabihan ni. Ang gibuhat ni Lord kini. Gibutangan niya kalisang ang mga kaaway sa Israel. Gibutangan niya grabing kahadlok. Gibutangan niya kanangakurog sila nga ratol sila kayo. Doon na sila, hadlok na kay sila. Mao'y hinungdan nga nanagan sila. Sa ilang pagpanagan, gipaulanan pagyod sa Ginoo o kanang, sa ito kanang hailstorm. Yelo, gatagak-tagak. And, ningon ang Biblia mga igsuon, mong atong tanawon, diha sa verse 11, samtang misibog sila, lugsong sa bit horror, ngadto sa asika, gipaulanan sila sa Ginoo og dagkong yelo og nangamatay sila, mas daghan pa ang nangamatay gumikan sa yelo kaysa sa namatay sa mga Israelite. Listen to this. Mas dako ang mahimo sa Dios kaysa sa nato. Ingon ang verse 11. Nga mas daghan ang nangamatay sa dagkong gipaulanan sa Ginoo og hailstone o kanang naang yelo kaysa sa mga nangamatay sa espada. Nga sampton nato pag ayaw mas dako gyud mahimo ang Dios kaysa nato. Bisan pa kung saon nato paningkamot og ayaw kung wala gyud ang Dios, mas wa gyud tay kahimuan ang Dios gayon makahatag og dakong kahimuan mga igsoon. Sa grabing singot, sa grabing hago, sa grabing kakampoy tanan nimong paagi imong gihimo, pero mas dako lagi gyud ang mahi, nga mahimo ang Dios. Nga bisag maglingkod ra siya sa iyang trono musugo siya ulan, nagtagak-tagak na dayon ang yelo. And after that, kinadaghanan pagyod kayo ang nabilin. Dito na ningos Joshua, Lord, ibilin ang adlaw sa tunga. Ni as Gibeon, diha, tutok. Niyang bulan, dadto sa
Asa ning yung ingon? Walog sa ayalon. So grabe. Listen to this. Matingala siguro kang anak kay plano na kay nganong di man ka mo-cooperate kang anak ka. Nganong di man mo-cooperate ning ako mga classmate. Nganong dili man mo-cooperate sulti anti kao. Kung dili nimo kauban ang Dios sa imong geras kinabuhi, bisa na mga taong nas imong duol diin mo cooperate nimo. Dili mo tabang. But I tell you, sa panahon makigira taning kinabuhi, ah, bisan ang dili tawo, bisan ang adlaw, ang bulan, ni cooperate. Kinanindutan ngayon nga minsay. So nakigubat sila mga igsoon. Unya, ningon diha, pagsulti nga nihunong ang adlaw o nihunong ang bulan. Now, in chapter, in verse 16, chapter 10, verse 16 to 27, kining lima kahari nga naghiusa sa pagsulong, gisulti ng daan ni sawa pa naabot ang book of Joshua, sawa pa, di pa si Joshua mo'y nag-lead, nisulti na daan si Moses sa Deuteronomy, nga ang inyong kaaway maghiusa sa pagsulong kaninyo, apan managan sila sa pito ka direksyon. Indeed, mauni ang nahitabo dinhi sa chapter 10. Wala na tayong magagawa nito. Bisan ang adlaw ni Hunong, makita ang tani nila huruta. So nangamatay ang mga katawhan sa lima kahari o kining lima kahari mitago sa langob. Muna itong mabasa diha sa chapter 10, 16 to 22. Nanago sa langob o giato sila, giligiran sila og bato. Giabungan og bato ang baba sa langob og samtang nagpadayon pa ang tinikbasay. Unya, sa diyang nidaog na sila, ila nang giligid ang bato og gikuha ang lima kahari. Og niingon si Joshua, kamong mga pangulo, diri mo padol, tumbi ninyo ang liog aning mga hari. So pagduol nila, ilang gitumban ni sagit si Joshua, mauni ang buhaton sa Diyos, ngadto sa iyang mga kaaway, ngadto sa atong mga kaaway. Tanawa ka, imbis ikaw mo tunob sa liog siyawa, nganong ikaw kanunay gitumban. Kaya nakikaway ka nga naakas kang ngit-ngit. Kung Kristohanon gani kang nagpuyo ka sa sala, luoy ka. Musaon ni mo gludluho diya. Kung Kristohanon tang nakig-away, tas kawala doon. Di ta mo daog. Kung Kristohanon tang nakig-away sa balatian, kung Kristohanon kang nakig-away sa problema, nakig-away sa katalagman, nakig-away sa kakulangon, sulod sa panimalay, nakig-away sa sala, di ka mo daog. Kung makig-away kang, nagkinabuhi kang, naas kang ngit-ngit. Munang ningon si Joshua ang atos Ginoo, let your light shine. Parang mudaog mi. Kung sa atong kinabuhi, imbis mudanag si Kristo nga mao ang kahayag, kung ang sala maoy naanato, naatas kang ngit-ngit, makigera ta sa sala, makigera ta sa problema, kita hinooy tumban o iduot pas kawala doon. That is why gusto ni Lord nga masabtan nato ang prinsipyo karon nga nakatunan sa mga taga Gibeonite human nila madunggan nga grabe kagamhanan ng kuyog ni Joshua nga mao ang Dios. Di man ta ni sila mga warrior kay mga magbalantay ra man ig karnero dito sa Egypt. Tigtanom ra man ig pepino dito sa Egypt. Na masol ra man ig tilapia atong Nile River. Ngano man indi man mudaog tas gera bisan mga giants gipang snacks ra man. Kuyaw ning ilang kauban. So muna ilang nakatunan nga ang atong himuon parang mudaog ta sa atong kinabuhi because we have to fight. We have to run for this life. So parang mudaog ta ani sa run sa kinabuhi, sa fight sa kinabuhi, we will surrender. Unsay prinsipyo nga gitudlo ni Lord sa ato, ah? Nakigubat ta sa sala, nakigubat ta sa problema, nakigubat ta sa katalagman, pero wala ta ni surrender ni Lord. Ang mga taga-Gibeonite ni surrender ni Joshua. So, kita kay ni surrender man ni Lord. Therefore, ugna ta yung mga gubat karon sa kinabuhi. Dili na ang taga-Gibeonite mo imukigubat sa lima kahari nga misulong.
But si Joshua nga iyang gisurinderan. Na mga Kristohanon, manong kita na manggapoy nakigubat aning kinabuhi ah. Nganong kita ragapoy nangunay aning atong balatian, nganong kita ragapoy mangunay aning atong pagsulay, nganong kita ragapoy mga tubang aning katalagman. It's because wala ta ni surrender diha sa Ginoo. So kung feel na nimo you are the give you night, and then naanay problema, nagsingabot, grabing katalagman, nagsingabot, mauna ni ang pagsulay sa kinabuhi, grabe na kayong pingit na naanang kalisod ni sulong na. And then muingon na kapagsulti, Joshua, tabangi ko. And the name of Joshua is Yeshua, equivalent to the name Jesus, nga maoy muluwas. So kung ilang gitawag si Joshua, it means Yahweh will save. The God of heaven will save us. We will call the name of Jesus. Munang niingon siya dito sa Acts 16:31. Saligi ang Ginoong Diyos, umaluwas ka, ulakip ang imong panimalay. Nganong kasalig lagi apong kas imong kaugalingon? Nganong kasalig lagi apong kas imong abilidad? Nganong nagsalig kas imong katakos? Nganong nagsalig kas imong talent? Nganong nagsalig kas imong kabright? Nganong nagsalig ka sa imong kaugalingon? You will fail. Mapildi ka. Remember that kining mga give you night, mga mighty warrior ni, mga giants sab ni sila. But wala na sila ni salig sa ilang kaugalingon because ni salig na sila ni Joshua og sa katawhan. Sa atong kaugalingon kita nagsalig ta sa atong kaugalingon kaniadto. But this time ni surrender na ta sa atong Joshua nga si Jesus Christ. So pag naay mo sulong nato, dili na kita, dili na na atong problema, problema na na sa Ginoo, dili na na atong gubat, gubat na na sa Ginoo. So ito ngayong, oh Joshua, kamera itig kabog tubig ni mo, tigbugha, tanawag isulong nami. Lord, musangyar ko si mong pulong, magdayig ko ni mo, magampo ko, Lord. Tanawa, niabutan ni kawalad, oh, niabutan ni, Lord, ikaw na bahala na, kanisurinder ako ni mo. May bawaan ni mo ni mga Kristohanon, number one, nga wala pa nakatotal surrender sa Ginoo. Number two, nakainabuhi pa sa sala. May bawaan ni mo ni. Kay nigabot sa problema, Dupas. Saan na ni? Saan na ni? Taranta. Pero doon na total surrender diha sa Ginoo. Doon na yung pagsalig diha sa Ginoo. Nakasurrender na sa Ginoo. Madaogo na ng daan. Muingon na Joshua at Akihana. Kay padayon ako muhatag ni mong tubig. Padayon ako mubugha ni mong kahoy. Padayon ako magprepare og pagkaon ni mo. Lord, ikaw bahala na kung problema kay padayon akong maghatod ni mong pagdayig. Padayon akong mapainom ni mong pagsimba. Padayon akong mamughag kahoy. Mag-prepare sa imo mga pulong. Itudlo sa mga tao. Kani nga principle gusto ni Lord nga ipaabot sa ato karon. Because daga mga Kristohanon, God is fighting for us. God is on our side. Humagdayig ni uli, pilde. Ni uli, nagkinabuhing biktima. Why? Walay total surrender. That is why one of the key of victory, of gaining victory, is to surrender. Di mo na nga kaya. Ito ngayon ha. Ang sabi ng Romans, tayo mga kalaban ng Diyos dahil sa kasalanan. At once we were an enemy of God. Sama sa mga Gibeonite, nga kontra nila ang Israelite. Because they surrender to the Israelite, nahiusa na sila. Kaniadto, ang kasuko sa Diyos na adire, nahimutang kaaway sa Diyos. But na-discovery na ito sa ginabuhi nga kung musukul-sukul ta sa Diyos, wa tayo mahimo. So ang ato nalang himoon, mupailalam ta niya, musurrender ta niya, o ang nahitabo karon, dili na kaniya kaaway, gihimo pa kaniyang anak. Sa panahon nga sulungon na kaspagsulay, sulungon ka katalagman, sulungon ka problema, Lord, ito yung laban mo. This is your battle. Dili niya ako. That is why, yung katauhan sa Diyos, yung mga talagang naiintindihan nila ang will ni Lord sa mga buhay nila, pahinga sila. Sila'y napapahinga. Uy, may ano na, 124 na COVID. Ah, ganun ba?
Uy, gising, gising, gising. May pandemic. Ha, ganun ba? Pahinga. Talagang may kapahingaan sila. Hindi namin yan problema. Ang sa amin, magdala ng tubig sa pagdaig sa Ginoo. Kay uhaw siya dito sa cross. Ningon siya, samtang nakigubat ang Ginoo, batok sa atong sala, nagdupa siya dito sa cross. O ningon siya, giuhaw ko. Giuhaw siya sa atong gugma, sa atong pagsimba, sa atong pagdaig. And so now, like give unite, we will serve the King. We will serve the Lord. Pila pa man kaka, gahari-hari aning kalibutan na, gahari ang sala, gahari ang garbo, gahari ang mga prinsipyo, gahari ang mga daotang binuhatan, kana nga mga hari-hari aning kalibutan na, tumba nato sa liog diha sa yuta. Kaya na ang Ginoo nimo. Isamtang namalandong ko aning a message na kaingon gyud ko, di bali, mangyari ang dapat mangyari. Last night, may pastor na pumunta dito, sabi niya, Pastor, naalala mo yung damgo nga gipakita sa Ginoo sa kuha, yung pananaon, Pastor? Nga na ay lubog nga tubig, na apoy tubig, nga tinaw kayo, ako nakita. Unya, niingon ka, Pastor, nga iampo na, Pastor, kay ministry na. And Pastor, you know what? Na-split jud ang ministry na mo, nabuak. Sabi ko, mauna. Kung karon mo tinaw na, kay nabuak naman. Nanong nabuak tungod kay sa church, wa nahibaw igki sa gagunit sa authority. So naay mga misinterpretation. Yung isa sa sabi niya, para kang si Saul, nagjijilo sa akin. Sabi na naman ng isa, para kang si Miriam, kukunin yung authority ni Moses. Pwedeng ganun ang mangyari. That's my, kanang ato abitaw nga panglantaw. Pero dili gyud na mao yung panghitabo mga igsuon. Maybe naadyo'y miscommunication lang ana. Or maybe that's the will of the Lord nga isiparit na. Kay si Paul manganig si Barnabas. Barnabas gibahin manganig sila si Bernabe. Gitunga sad sila. Oh, ikaw kang kuyog mo ni dyan. Kay kami ni Silas magkuyog. Nga na. Ha? So, balik na ta. Layuan ang naabutan ng testimony. Isi ko kuna-una, Lord, ang daming problema sa church namin. No? Daghang problema sa church, Lord. And then na-realize na ako, daghang pa yung problema sa uban. Kanang naakay problema na yung budangop niyong magpatambag, mausam ka. Nanampo ganit ko'y problema na may PC, magdungan ta. Wala. Kamong duha magdinasigay ang give unite problema nila ang Israelite. Parang mudaog sila sa problema, mo surrender sila sa ilang problema. But sa pagkatinood lang ang prinsipyo nga gusto ni Lord nga atong makatunan, parang mudaog tas atong gyara, una sa tanan, surrender tas Ginoo. Kay nahimong problema sa Ginoo ning atong pagkinabuhi. Tungod sa atong pagpakasala. Kaganina, klase mi sa second year, niingon ko nga, ang pinakalisod nga buhaton ni Lord, nabuhat na niya. Sa may lisod, pagbuhat sa langit, sa yuta, kasay yun. Ingon, sa Lord, mutungha, pung, tungha, tungha, pung, nanungha, and it was good, and it was good. Paulan siya gilo, gaulan o gilo, gipakulaps ang pader, kinasayunan kayo. Gipahubas ang dagat, lakaw sila tunga, sayon kayo, lakaw si babos tubig, sayon kayo, banaw patay, kinasayunan. Ang pinakalisod nga gibuhat sa Father, ang pagpadalas yung bugtong anak, aron pa ang tusun. Ba't gibuhat niya ang pinakalisod tungod sa yung love ni mo, manong magduwa-duwa pa mang kasgera ni mo sa kinabuhi. Pag nakasurrender na tas Ginoo, may ngangyot ang ikang sala, akap. Muduol na itong sala ni mo, lima kahari. Mudool ni mo. Mungingan dito, John Dell. Rodnell. Mudool ni mo ang sala. Unya, tungod kay give unite kining mga Amorites, kauban ni nila. Mungingan kang kauban, manday tatuod ka niya. Dali, welcome.
Wala na, ato na kasi imong Joshua, ato na kasi imong Jesus. Lord, gisulong na ko Ginoo. Tighatod na kong pagdayag, tigpainom. Tighata kong pagkaon, tigprepare. Ikaw na ibahalaan ni Lord. Sa diya nga paagi mo daog na ta. And sa panahon sa imong geras, kinabuhi, tagaan kag kahayag ni Lord. Because daghan sa mga tao karon bisan mga Kristohanon, depressed na naghikong na kanin ang uban. Nga naman, nangit-ngitan. Munang kung doon natin geras, kinabuhi, ampo. Di kayo magsigit ka-discourage. Oh, nga nung naingunanig ko si mama, kaniyato niyong gitong ako, hinong dan. Si papa niyong gitong di malason yung ko. Maog yun, ay, ngunanin, nag-yudi, tinuro ko. Tuok na lang ka niya. But sa panahon na tabunan kas problema, doon na kay gubat, kinabuhi na kay gubat, kas balatian, sa financial, sa bisan, unsa. Ing na si Lord, Lord, tagahay ko kahayag. And sometimes, ang kahayag, nagpakita sa kaalam. Lord, tagahay ko kaalam mo sa una ko ni. Kabalo ba mo? Daghan kayo nga mga Kristohanon nga naanag kinabuhi sa kangit-ngit. Unya, yung magka-problema, Pastor, yan po. Sister, di konro dyan re-pray ko. Mano man, nang kuhan lagi, mauni. Na mapildi ko kuhan ito, bakit ko kay pildi? Di ka mapildi. Hinom di umilangan ni surrender na ka sa imong Joshua. Ug ang imong pag-surrender ni Joshua, madaugo na kandaan kay siya na ay makigubat sa tanan imong nga gubat. I don't care pila kahari nga mga sala musulong ni mo. Pag sulay problema, basta na-surrender ni mo yung kinabuhi sa Ginoo, siya na ay bahala mga tubang sa imong gyera. Ang problema na ito, kita'y mangunay. Gatuo kang makasulbad ka. Biktima naman gani ka, napildi naman gani ka, mamusulay pagkakpangatubang. Munang kanunay, muingon na lang, kung kining give unite, wapan ni tawag ni Joshua, nangamatay na ni sila. And that is why, pagkita, kaya na ako ni, kaya na ako ni. Di, good, ay na ako kaya, Lord, nga, nung ipasagdan, man ko ni mo. Ingon man kang ni-surrender na ka na ako. Nakaroon na kay problema, wama lagi ka na nawag. Ha? Huh? Kung kini nga rilo, bisag wala. Ako'y na nag-iyaan ni ako'y masuko kong kuhaunis uban. Pero kung ako na nanggihatag ni Pastor Rudnel, siya na'y bahalaan ng rilo ha. So kung na-surrender na sa Give Unite, nga to kan Joshua ang ilahang mga kinabuhi, nakaroon nag-encounter sila problema, nisalig sila, disa sila ni surrender. Asa man ka ni surrender sa kwarta? Ngayon na ay problema, kwarta da yun. Kami gi-challenge mi sa Ginoo, ang istorya mi sa akong wife. Gi-anad, gitas Ginoo, hindi pag ganitong kwarta. Kaya kung doon na patay kwarta, hospital tali sudagan. Ugna atay mga bugas-bugas sa nawong. Natay mga balatian, it's hugdagag hospital. Nga naman, ang atong giilang, gisaligan nga powerful ang kwarta. So kung asa ka ni surrender dito na kaniya mo sa alik, ayaw ka pa, gara-gara niya, kaya na ko ni. Why, mangilabot ako. Kanira? Easy. Waka, lugi na kadaan. So, I want you to understand this because many times nag-encounter tag problema sa kinabuhi, tanan na itong mga assets, tanan na ito ang mga hinanggiban, tanan na ito ang mga gipangandam, tanan na ito ang mga talent, mga kakayanan nato, hala ato da yung ipagawas. Gatuo kag wala ko ane. Tanan nimong mga soldiers, tanan nimong mga maayong laki nimo. Ang imuhang kaalam, imo da yung ipagawas, ang imuhang kinagrabihan kang gawas nimo tanan. Basta diya nga naa na tanan, gisuwayan nimo ni, nasuwayan nimo ni, nasuwayan nimo ni, naubos na sa'yo lahat. Bakit talunan pa rin ako mga nung pildi man gyapon ko? And diyan mo na-realize nga di diyan ako kaya ang akong buhaton parang mudaog ko musurinder una. And listen to this. In Mark chapter 5, 25 to 34, diritsoon ako basa. Diyan usa ka babae nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo sulod na sa napulog duha ka adlaw.
Gitambala na siya sa daghang mga doktor na hurot na lang ang iyang salapi apan wala gyapon siya maarang-arang. Nya ang iyang kahimtang mas ni grabe pa hinoon. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus. Busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. O nya miingon siya sa iyang kaugalingon. Basin og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa, iyang gihikap ang bisti ni Jesus, og miundang dayon ang pagsigig dugo, og nabati niya nga naayo na siya. Kining usata babae, tanaw na ko, nakigubat siya sa problema ng among balatian for 12 years. Gigamit niya ang tanan niyang mga aset, tanan niya mga sundalo, tanan niya mga kabtangan, hala pambaligya niya tanan. Unya ang halin, iyang gisukol og nakigubat gid sa balatian, nahurot na lang ang iyang bala. Nahurot na lang ang iyang kwarta. Wa gyud siya ni daog mas ni grabe panoon. And he realized nga parang mudaog ko batok aning maong balatian, mo surrender ko ni Jesus. Makaikap lang ko siyang bisti. Bisan makasasala ko, kaaway ako sa Diyos. Pero kung musurrender ko niya, ang akong pagkaaway niya, mahimo nga iya hinoon kong mahimong anak. So gibuhat niya ang tanang paagi niya ato siya sa kwak doktor, sa tinuod nga doktor, sa maalamong doktor, sa mga doktor nga nagtumutumo. Tanang mga antibiotic, tanang halayhatag, sulayan na tanan nga mga pamaagi, wag hapon siya ni daog. Muraning nisulong kas gira, kasigi kagpabuto, nagkahurot na lang ang imong bala, wag pa nakuhai ang imong kontra. Unya ikaw, bing, tanggal ng usang dunggan, balos na po ka, pabuto kagkapulo, wag yung igo, siya ni, biranin mo, bing, duha na kadunggan, and then nahurot na ang tanan niyang bala dito pa niya na-realize, hindi ko na lang sana sinayangan yung lahat-lahat na ari-arian ko. Sana nagtiwala na ako, sana nag-surrender na ako, sana tumawag ako kay Lord. Sometimes inganita, pagwa na'y kadaganan usa, pag Ginoo, maluhoy ka. Pinoo dili. That is why mga batanon, tanawa ko ninyo, ayaw-ayaw, dyan mo gara-gara. Kaya kung maghisgot kag graon nga tao, diha, yud kugikan. Kung maghisgot kag tao nga kanang grabe garbo nga kanang muingon bang, sama na siya, oy, ako pa'y naa, diha. Ako na. Kung maghisgot kag garbo sa tao nga muingon kang, piling ni mo, alam ni mo lahat. Ba't sa pagkatinuod lang, pildi ka, tumban pa kasliog sa kaway. And in chapter 10, gikan sa 16 dito kaganina atong gibasa sa Joshua mga igsuon. Ningon diha nga, kining mga hari nga nagtago dito langob, giligid ang bato o gikuha sila o gibitay, gipatay. Gibitay sila unya sa pagsalop sa adlaw, gibalik silang gibutang dito sa langob. Unya na ay, usa ka pastor nga nagwali ningon siya pagsulti. Ang imo karong ginatago-taguan kung asa ka karong gapundo, mahimo nimo nang lubnganan in the future. Sama nga ang lima kahari, gatago sila sa langob, gatago sila sa kahadlok, gatago sila sa kataranta, gatago sila sa kabalaka, gatago sila sa kangitngitan. O natrap sila dito. Daghang mga Kristohanon, nga daghan unta kag mahimo, pero nagtago kas imong langob sa kabalaka. Kaya ang tanim mo siyang sangyawan, pero kay naghubong ka sa langob, nagtago ka sa langob sa imong kaadlok. In ka na nga imong kaadlok, imong itaguan karon kung di ka magawas niya, mabutang panahon. Nga prisuhon ka diya sa yawa, o diya o niya ka niya ilubong. That is why, si Lord gusto karon nga ipaabot sa kada o sa mga Kristohanon nga niya. The secret of victory is to surrender. Di lang kay surrender, total surrender. Yun bang wala na ako? Binigay ko sa iyo yung javelin, binigay ko na sa iyo yung pana.
Binigay ko na sa iyo yung shield. Binigay ko na sa iyo lahat ng pangsandataang para panggubat na ko. Yatag na ako ni mo. Wala ko'y mahibo. Karon bahala na kaani. Maunay gipangita ni Lord. You know what? Many times nga talikdan na to si Lord. Kay mo sulay tag pakigubat para sa itong kagalingon. Grabe kayong kawalan doon, Pastor. Lisod kayo mi. Unya na ka, Lord, kay manginabuhi sa ako. Di ka mo daog. Muabot pag yun, unya ang panahon na tumban sa kawalan doon ang imong liog diha sa yuta. Imbis nga ikaw may mutunob sa imong pagsulay, mutunob sa imong problema, ikaw may tumban sa imong problema. Why? Igo ratang mo isas kamot kong suguon sa praise and worship leader. Ate, pakisa atong mga kamot, mga igsuon, pagpakitang nagsurrender, tas ginoong isa, rapong kawa ka kasabot. Ngang imo de ang pag-isa, Lord, wa ko'y mahimo, ug wala ka. Give up na ko, surrender ko nimo. Ito yung mga kalaban ko, sa inyo na lahat. Sa iyo na. Mo-serve ko nimo karon mag-alagad ako si Moa, like the Gibeonite who serves the Israelite. Me too, Lord, mag-alagad ako ko nimo. Kinahapa mga problema, ikaw na bahala ni. Ana nga tay makatilaw kag tinuod nga kadaugan. And last night nag-explain pagyo ko sa pastor, Pastor, sorry kayo ko wala ko dayon naka-confirm sa imong as sa ako as sa imong tawag sa ako nga muna kay tungod nga akong cellphone gisalibay sa bata unya na ako'y cellphone. Nga katong pindot-pindot unya mabilin sa sakyanan, mabilin sa bag, tag tulo ka adlaw, tag duha ka adlaw may usa magkita, Pastor, pa sa iluag yo ko. And then while nagtrabaho din eh, no? Yung si kuya, na initawag na paduon ka sa ICM, kay na ay something very important nga i-gift sa imuha. So ningon ko nga, dili ko pwedeng mulakaw ron kay ni aming gitrabaho diri. Nga na ay mga papa diri. Ah, okay lang. So kaganinang muntag, grabe kay na surprise ko. Ingon siya pagsulti na ako'y since October na ron, November, hapit ng December, very special gift to you. Yan pagtanaw na ako, kinabranyuhan nga Galaxy nga Samsung. Nga nagyog ko sa Ginoo, Lord. Kabalo si Lord mo, lagi na nga kung si Lord mo yung mga unaw. Dili ni pagpasigar mo, hakewa ko yung kapasigar mo. Honest yun na akong asama, buhi pa ka Ginawa. Pangutanaan ninyo. So dito sa office, nasakpan ko nila. Kaya kung tagaan ko niyag pang gas nga 40, 30 rin akong i-gas ang juice, akong i-save. So pag tagaan ko 100, akong pailisan nagtag 20, kay 30 rin akong i-gas, so na ako'y sukli nga juice. Ako nang gisigigtigom, kaya nga akong plano, ako siyang palitan o grilo. Surprise na ko. Palitan dyan ako ni Grillo. Niabot man ang panahon nga nang hinlo sila sa office, giaswat ang ako lamisa bugata, may lamisang pastor. Unya nasakpang mami ang sinsiyo, ningon siyang, okay, ragdi ni mo ipalit, ako na lang ni. So ako giatag niya, yung ibutang sa ice cream box, hangtod nga, every time nga na ako isukli, ibutang na ko dito, siya pod, yung ibutang dito. Because inga na mangyug ko, pilay mabot sa akong kamot, dili, yun ako pakyaso ng para sa Lord o kanang naadyay mahabilin ana. And pag-abot na sa time, kasigi ko guna-huna, itanom sa nina ako. Nalingaw man ming gaihap, niabot man to og 5,000, almost 6,000, 6,000 ba to? Nga coins. Nalingaw man nag-ihap niya, gipangtipan. Basta kay dugay-dugay na to, nakahinumdum pa ko ni uli kus dumagiti. Sa U-box na ko ito gibutang. Kay every time mo palit kay, butang niyo sa U-box. Unya, katong gapintal-pintal sa multi-cab silang Ryan, wa man ko'y nabili na ito nga ilahang kaunan diri. So niingon ko lang dyan, di, pagkuhara mo ipalit og bugas og sudan na as U-box na ikwarta diha. Then, niabot na dyan ang time, sige ko guna-unaw sa mga ko'y palit ani, palit guru na ko ni Tornado sa among church. Kay init. O niya, ipalit siguro na ako ni building machine kaya doon na yung maayos sa church. Ay ningon ko ni mami, ato saning itanong. Palit ni Kuan. So muna nga, na po yung mga kaigsunan.
dugang-dugang mo tong nakapalit na. Sabi ko, kay naaman na i-principle si Lord, pag sayo na o niya imo nang itanong sa iya, pulihan yun na niya, mas labaw pa. Kinagrabihan. Ningon na dayon nga, na ako ihatag ni mo, something kanang very needed. Kanang importante kinisi mo. And that is why, wala ko nag-expect unsa ka ni, basin og medyas, mga small things. Wala ko nag-expect nga brato. Siyempre, para ben ako. And kaganinang bunta, grabe ang akong ngisi ni Abot na rin. Ngayon kong, hallelujah, thank you, Lord. Pwede ba nato palakpakan ng Diyos mga igsoon? Kabalo ka, si David mga igsoon, wali na sa Monday evening, sa time nga tiguang na siya, nag-andam siya og libo-libo kakilong bulawan, plata og putaw para pagtukod sa templo. Mga Kristuhanon karon kinsa may atong giandaman para asa man ang imong giandam. Nag-andam gani kag paras Ginoo, grabe kayo. Iangat jud kag tama ni Lord. So challenge the Lord this evening. Asa man kani surrender. Sa imong problema, wanag ko'y mahimo, dawato na lang. Sa tawo, di na ako kakaya, mas makasasala, gyud ka na ako. Sa kwarta, pag nakay balatian, dagan din dito para palit ana. Hospital na yun. Asa man kakaroon ni surrender, knowing nga sa imong pag-surrender, mag-determine na sa imong kadaugan. Kay kung nakasurrender na ka sa tao, sa kwarta, sa tanang butangan ng kalibutan, nakasurrender ka ana, samtang makigubat ka sa imong mga problema, samot kang pildero, samot kang mahimong biktima. Pero kung tuwa ka sa mas gamhanan nimo nga nagsurrender, o tuwa ba ka nagsurrender sa hari, sa tanang mga hari, lima ka hari ning ani sulong sa Give Unite, pero ang Give Unite ni surrender na sa King of Kings nga mao ang Diyos sa Israelite. Nagmadaugod sila. E samtang nagprepare sila pagkaon, nagbugha, gakinantahay sila, ay salamat, hayahay, gita kaayo, tuwa nakigubat sila ni Joshua para pagluwas nato. Ingon ana ang ipabati sa imong Ginoo diha nimo samtang magsingabot ang mga problema. Relax ka, nagbasa og Bible, nagampon, nagdayeg kay si Lord, may nangatubang sa imong pagsulay. Daghang mga Kristohanon mali kaayo mo response og naay problema. Kadungog lang tag istorya, dili ta ka pailob. Di ta ka maong mo response. Gatuo nato nga ang kangitngit, masulbad nato sa kangitngit. Ang daotan kong tugbangan at tugdaotan mo daog ta. Ang pagpanglimbong kong atong basnan o pagpanglimbong mo daog ta. But I tell you, karon nga kagabihon, ang message sa Holy Spirit sa kadausan nato is this. I-check ni mo ang imong kaugalingon o totally nakasurrender na ba ka sa Diyos. And then i-test na pud ka ni Lord unya ana. Inig-abots pagsulay, mabalaka ba ka or di? Mahadlok ba ka or di? Istingan unya tani Lord. But naa nato ang desisyon. Joshua 24:15, as for me and my house, we will only trust and serve the Lord. Hinaot kanining kagabihon mga igsoon, mahimo na tang higmataan eh. Because dili na unta ni imong gubat, tingala lang gyud og ayo si Lord nganong ikaw ra gihapoy nang atubang sa tanan imong pagsulay. The key, one of the key to victory is total surrender to the Lord. Surrender na sa Ginoo. Sa may kaya dahin ni mo? Sa may kaya ni mo? Nakaimahin mo? O wala ang Ginoo? Wala. Surrender ta sa Ginoo, mga igsoon. Wala tayo mahin mo? O wala ang Diyos? Bisan pag-unsa ka, kabuutan diag ka, kugihan, wa kay mahin mo kung wala ang Diyos. Bisan pag-unsa nimo kamaayong tawo, dauton ra gihapon kanila. Ugwa kay mahimo, ugwala ang Diyos. Now for you to understand,
dunay mas gamhanan pa nimo og mas gamhanan pa sa imong kaaway og kana walay lain si Ginoong Hesus. The biggest problem in this life is sin. O gisulbad na ni Jesus dito sa cross. Unsa may problema ang nahabilin nimo karon? Bisan pag unsa kagamhanan ang Dios, pero kung dili ka total naka-surrender niya, wa siya himuon diha nimo. Surrender ta diha sa Ginoo. Kay wala tay mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Wala tay mahimo kung padayon ta mosalig sa atong kagalingon, mosalig ka sa kwarta, mosalig ka sa imong ka-bright, mosalig ka sa tawo. Defeated ka, ikaw mo'y tumban sa liog sa imong kaaway, ikaw mo'y tumban sa imong garbo, ikaw mo'y tumban sa imong sala, ikaw mo'y tumban sa imong kahuyangon, ikaw mo'y tumban sa unudnon ni mga problema. Ikaw mo'y tumban sa demonyo. This time, as we pray, say, Lord, misulti dito kang Joshua. Og nigawas sa baba ni Joshua, og niingon, O katawhan sa Diyos, tumbin ninyo kinikarong liog sa mga hari. Sa dihang mitunob na sila sa liog sa hari, niingon na dito si Joshua. Ang Diyos nag-ingon, mauni ang iyang buhaton sa tanan nga makigbatok kaninyo. Sa atong pagpakigubat sa sala, wa ta nag-inusara. Sa pagpakigubat sa kawaladon, sa balatian, wala ta nag-inusara. Doon na tay hari. Doon na tay ginuog. Doon na tay Diyos. Siya ang Diyos. Gagamhanan siya nagpanhaw sa patay. Siya ay nagpabuka sa mga buta. Siya ay nahinungdan, nakasulti ang mga amang. Siya ay hinungdan nga nibangon ang bakol o nagdayeg. Ang pulong sa Diyos nagaingon. Nagpasidaan ang pulong sa Ginoo. I don't care kinsang demonyo ha, kinsang espiritu ha sa kangitngit, ang naa sa palibot, ang naa karon dinhi sa kangitngit nga maabot. I tell you, kini nga espiritu sa kangitngit kahom sa kaaway, naa na ni sa ilalom sa atong lapalaba. Stand on your feet and declare. Hallelujah. Ang Diyos, siya ang nagpabuka sa mga buta. Oh, hallelujah! Siya ang inungdan ang mga bakol ng luksog nagdayeg. Gipanaw niya si Lazaro. Gipanaw niya ang mga batay. Tuuhi mga igsoon. Sa panahon sa mga pagdayeg, igura kang nakahibaw sa kanta, pero samtang nag-awit ka, wala ni mo tuuhi nga ang mensahe sa awit may tabo. Ang iyang pulong nagaingon, siya ang Diyos nga gamhanan. Hallelujah. Ingon si Lord, pagsulti, paghilom lamang kamo, kay ako'y makig-away kaninyo, alang kaninyo. Tama na nang imuhang pagpaningkamot nga murag ikaw ra ni ang kinabuhian. Ay Diyos, dito kaniya ni surrender, adto kaniya musalig. Sa imong nahimutangan karon samtang nagbarog ikaw, i-declare pinaagi ni ining maong awit unsa kagamhanan ng Diyos. Bahalag pila magsani puwersa paning mga katalagman, magsani puwersa mga balatian, mga pagsulay nga musulong nimo. You have your Jesus. Doon na kay mangluluwas, doon na kay protector, doon na kay sundalo nga manalipod sa imo ha. Ginoong Diyos, kalabing gamhanan, salamat Lord sa imong mga pulong this evening. Thank you Lord, nga imong empower ang kada usa namo. Thank you nga imong balaang espiritu nagtandog sa mga kasing-kasing amahan namo. Salamat Lord nga imong mga pulong nagtangtang sa mo makabalaka, sa mo makahadlok ug naghatag ni dugang pagsabot kung kinsa asa kami nag-surrender, asa kami nagulipon knowing that kung asa mi nag-surrender, siya maoy muluwas sa amo. And Father God, we surrender, O Lord, to your Son Jesus Christ,
kinsa mao nga among Joshua aning kinabuhi a, ang among Savior aning kinabuhi a Ginoo. This church, Father God, tanan nga mga pagsulay, tanan nga problema, tanan nga mga balatian, tanan nga mga sala nga giatubang aning simbahan na Ginoo. Mudaog kami tungod kay ikaw ang naguna kanamo, ikaw maging gubat kanamo, and greater things are yet to come in this ministry. Thank you, Lord, that the great harvest will come, Father God. Will come, Lord Jesus. And thank you, Lord, gikan sa among pagkabagak pa, your light will shine upon us, sama sa utong tutok, and we will arise and arise and arise and arise for your glory. Oh, hallelujah. Thank you, Lord, that we have this victory. Pildin ang daan ang Satanas, pildin ang daan ang gahom sa kangit-ngit, Ginoo. We have the name of Jesus. Hallelujah. Ang pulong sa Diyos na gaingon, siya ang Diyos na gamhanan. Awita na sa kinasingkasing igsoon. Himua na nga declaration sa imong pagtuo. Ikaw ang Diyos na gamhanan, unang butang mahimo mo. Kung kami musali kanimo, listen to the song. Ang bunda na kakita, ang bungol na katungo, ang bakul na kalakaw, bisan ang ibanhaw mo pagkagamhanan mo, O Diyos. Pagkagamhanan mo, O Diyos. Wala ko'y balatian na, wala mo ayuhan. Pagkamaayo mo, O Diyos. Pagkamaayo mo, O Diyos. Wala ako'y problema, wala mong sulbara, pagkamaayo ko. One more time. Ang pulong mo nagaingon, ikaw ang Diyos na gamhanan. Tanang butang mahimo mo, kung kami salik sa Diyos, dili na niimong gubat sa kinabuhi. Gubat na ni sa Diyos. Isalig sa Diyos ang imong kapobriyon, ang kawalan nun. Isalig sa Diyos ang problema sa imong pamilya, ang problema ni mo sa imong mga anak, ang problema ni kinabuhi ah. Kay bisan ang patay, giban haon niya. Wala mo ayuha, pagkamaayo mo, O Diyos. Pagkamaayo mo, O Diyos. Wala mo'y problema nga, wala mo sulbara. Love.
Dugay ng panahon naghuwat si Lord nimo. Ipakasayon lang nimo nga dugay na kang naimong Kristuanon, but sige ra kang defeated, sige ra kang kapildi. Sige ra kang makabatig daw biktima ka kay dugay ra naghuwat si Lord nga mo total surrender ka sa iya. Father God, Lord Jesus, O Holy Spirit, ang imong katawhan o kaninga ministry, kaninga barangay, amo na ning gisurrender ni mo Ginoo. Namang kawala doon ang among mga problema, kakulangan, among gisurrender sa imo. And Father God, tananamo ang mga abilities and talents and all that we have, we surrender everything unto you. Like the Gibeonites surrendered everything that belongs to them diha sa imong sulugoon nga si Joshua. And thank you, Father God, that your only Son, Jesus Christ, siya ang among Joshua aning kinabuhian. And Jesus is our Savior. And so we surrender everything. Lord Jesus, come. Reign in this church. Establish your throne in this church, Lord Jesus. Establish your throne in every family. Establish your throne in every heart of your people. At once we were sinners. Kinakalaban nahimo mi Ginoo nga makinakig-away sa imuha, but karon imo kaming sulugoon, nagimo na kaming mga ulipon. We are your children, Father God. So this battle to the rest of our lives, O Lord, dili amo but imuha, Lord Jesus. And thank you, Lord, that on the cross you have won the victory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Father, among gihusaan sa pagtugyan, pag-surrender kanimo ang adlaw sa kasaulugan nga among gipaabot sa among pagpasalamat. Tanan nga mga kakulangan, O Diyos, sa mga projects na among Ginoo. Thank you, Lord, that like David, imong himuon nga ang among mga nabatunan, magamit nimo para sa imong kahimayaan, Ginoo, sa mga walay pagduha-duha. We will receive an abundance harvest, Lord Jesus. Thank you, Lord, that this year, your light will come upon us. And this light will shine, O Lord. And so we will rise up, Father God. Kini ka mga tao nga nas kangit-git mo duol sa maong kahayag. Thank you, Lord, that you are alive in this ministry. And the Holy Spirit is alive in this ministry. And your love is here, Father God. Salamat, Ginoo, nga dunay dili matugkad og dili mapugan nga suba sa imong gahumog sa presensya aning ministry. Mao na imong saad in Ezekiel 47. Thank you, Jesus. Oh, we sing honor, we sing glory. Pataas ang imong kamot. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save.
forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus, Savior, he can move the mountains. Savior, he can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. One more time, Savior. Iklarawan sa imang pagtuo. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered. For the last time, one more time, sing. Savior, he can move mountains. Savior, he can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Pinakakusog na pakpak para sa Ginoo. Pinakakusog na pakpak sa pagdeklara sa kadaugan. Thank you, Lord, for giving us the shouts of victory this evening, O God. And so, mama, uli ming na-realize na mo nga imuhatanan o walay amo, Lord. And so, ang kompleto na mo nga pag-surrender o pagsalig sa tanang aspito sa among kinabuhi, among ibutang sa imong mga kamot o Ginoong Jesus. O karon sama sa mga give you night, magpabilin mi nga imong mga sulugoon amahan na mo. Tungod sa imong alagad nga mao si Ginoong Jesus, imong bugtong anak, ang Diyos nga anak o among mangluluwas. Dawata ang tanang dungog, himaya, pagsimbag, pagpasalamat o among langit nun nga amahan. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior, and everybody says, amen and amen and amen. To God be the glory. Thank you sa pag-anhi. Padayon na to nga ampo mga igsoon ng atong gimbuhaton din sa amen.